Vitang nga, pre. Kita gilubi. Tara pa sa buang nga gud nimo. Nya na sabot-sabot sa ta. Unsa ba atong sabutan? Hinahin na natin. Masaktan ta isa. Check na tong oras di oras. Sakto alas 10 way tag-iya. Uy, kana. Hinira. Di magkumpiyansa. Dagano na tong kwa, pre ha. Lura. Abusar bagod nimo. Lamawon man gud natong uban. Tara. Ay, sa akin ay bantay. Murag tulog man na, pre. Tulog yun. Murag yun ta. Pero, hinira. Oh, sige. Aron di makamata ba? Sige. Isa, duha, tulo. Isa kay murag ni kalot gamay ang nakatulog. Sige na kahiring. Ay, oh. Tulog na. Kasi, bitch. Lambusan din natin kawayan di. Ayaw. Liputo na to, pre. Sige. Aw, hala. Maglaag ra man bidiri ako. Mga gupo-upo man mga yawa mo diha. Ha? Basi na iro mong gudiri. Magi ra unta na mong gud mi diri. Kaya mo dre dayon. Saman mo diri ha, nagunta mo. Dalon ta mo sa tagiya kay legal kanan yung gibuhat diri ha. Ha? Taysa. Pwede raman nato ni sabuton, boss. Kay kami na man pud ni maisdira. Si anagon kung gusto ra kamo kuha pud. O sige. Kuwara mo dito, boss. Sige. Kuwara dito, boss. Sige, boss. May gani na ilan. Magani no. Lamaw. Hoy! Ako sa buda! Sakpan, di mangurat. Kumataga ko diri na kay pahilot. Gusto rin mo matigbasan ta ka? Ha? Dali mo diri. Kay pakulata ta mo sa mga anak. Dali, naog dayon. Naog! Kaduhaan ta ani pre. Sana ko. Oh, kaayo. Dali mo diri, sunod sa ako, dali. Dali. Guard! Dali sa! Dali! Guard! Asa makagikan? Di asa ka ha? Bantay sa ni sila kay kuhaon sa akong anak. Gilipat dahil ko ninyo ganiha ha? Mga boyset mo! Namin nadakpan nga kawatan dito nak. Pakisitol sa ila. Kinsa man sila? Silang mga kawatan anak sa liking kawayan. Mau ba? Sige. Koy bahala na ron. Aman sila pa. Let's move it. Kamu ding nangawat ha? Tindog dali. Tindog. Kamu yung mga kawatan di sa ang kuan ha? Lobe? Kabalo ba mo? Unsay gibuhat nako sa mga kawatan dire? Wala. Ano sila sir? Linte, ambing sundang. Halaw sa to. Run. What's up mga kapangad? Play!
please like, comment, share, and subscribe And hit the notification bells for more videos. Ever advance your